Usa ka talagsaong leatherback sea turtle ang nasiplatan human nangitlog sa baybayon sa usa ka barangay sa Kiamba, Sarangani. Nakuhaan og video dihang nasiplatan kining talagsaon nga pawikan human nangitlog sa Sarangani Bay Protected Seascape sa Barangay Luma sa Kiamba, Sarangani Province niadtong August 27 sa gabii. Sumala sa Community Environment and Natural Resources Office o Senro Kiamba, nakitaan kini sa duha ka residente sa barangay kinsa gileyong mi-report sa otoridad. Nakita na lang nila ang anaa sa 96 nga itlog sa mga pawikan kay mibalik kini gilayon sa dagat human ang itlog. Giling gibalhin sa Senro ang maong mga itlog sa usa ka temporary hatchery aron maproteksyonan. Nagpahigayon sabang Senro Kiamba og information drive kalabot proper handling sa mga pawikan ug pagpahibalo sa komunidad sa importansya niini sa marine ecosystem. Nagpasalamat sabang DNR Soc-Sergeant sa pagpakabana sa katawhan aron makonserve ang marine wildlife species sa Sarangani Bay. Ang leatherback sea turtles gila isip critically endangered sa IUCN Red List of Threatened Species.